Hi guys! So, katatapos ko lang mag-work. Uy, nga nung Tagalog man. So, gikan ko nag-work from 1 to 5:30. Busy kaayo sa work kay di ba mag Father's Day ugma. So, busy kaayo damo kayo na malit. So, anyway, kasabot mo sa kanang bitang feeling bitaw na kanang busy ka no, pero nabuhat gyapon nimo tanan nimong buhaton. Lahi ra gyud siya. Feeling nako, mura ba kana bitang na kay work tapos kaganina bago ka mag-work na kay nabuhat nga gusto nimong buhaton like panglimpyo sa balay. Ngayon ana ba tapos mabuhat pa nimo ang mga bagay nga para sa imong kaugalingon like maka makeup ka pa like ka makeup oh. Tanan good mabuhat nimo basta naa kay time management o kasabot ka sa imong mga priority sa life. Kasi pag wa kay kuan magala magsige ka rag cellphone no. Wa gud kay mahimo. So dapat ang imong everyday life naa gyud siya routine para tanan nimong gustong buhaton mabuhat nimo without rushing yourself. Lahi na jud ang mga matured na no kay mag-isip na mga girls na gud no kay ako una lahi na jud sa una pa. Anyway, bye.